Mga higala, atong hatagan og pagtagad kining akusasyon nga ang mga Seventh-day Adventist nagpakahudyo. Atong nasabot tungod gyud ni sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay o adlaw Sabado. Ang tinuod, ang sugo sa pagbantay sa pagbalaan sa adlaw Sabado iya sa Dios ug gihatag kini tapay laing mga kaliwat nga nailhan sa tao kay si Adan paman og si Eva ang naa. Ug siguro nato nga sila ang unang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay ingon man sa Marcos 2:27 ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Ang mga Hudiyo nailhan lang sa diha nga gibahin na ang Israel sa duha, Israel sa norte ug Juda sa south. Ang kaliwat ni Juda mao ang gitawag nga mga Hudiyo. Kanus alang kini nabahin. Ug atong nahibaluan nga sa history 925 BCE nabahin ang Israel ngadto sa duha. Ang Israel ug Juda puro sila mga katawhan sa Dios ug gihatag niya ang timaan unsaon mahibaluan nimo nga kini nga grupo iyang katawhan kay gihatag niya ang iyang adlaw nga igpapahulay kamoy timaan sa taliwala kaniya ug sa iyang katawhan. Sumala sa Ezekiel 20:12. Ug ang paagi ingon didto sa bersikulo 20 kinahanglan kini balaanon. Gibalaad kini ug balaanon gikan pas pagsugod sa kalibutan ug hangtod sa bagong langit ug sa bagong yuta. Tumala sa Isaiah 66:22-23. Kini nga kamaturan magtudlo kanimo kinsa ang tinuod nga iglesia ug kinsa ang tinuod nga sulpot.